Mga ka-Nation, kahibaw ta nga ang pinakadato sa Pilipinas mao ang C. siblings. Sila ang mga anak ni Henry C. Mao na si Teresita, si Henry Jr., si Hans, si Elizabeth, si Harley ug si Herbert. Kabalusad ta nga sila ang tag-iya sa mga lain-lain na mga negosyo sa Pilipinas. Sama sa SM, Save More, Watson, Uniqlo, BDO, China Bank, Asia Pacific College, National University, SMDC, Ace Hardware ug uban pa. Pero karon sa atong vlog atong isgutan dili ilang success, dili ang istorya sa mga anak ni Henry C. Kundi atong isgutan karon ang kinabuhi mismo ug ang kaagi ug mga giagian sa ilang amahan, mao si Henry C. Kani nga video mga ka-Nation, bahalag mi matan-aw. Ang importante karon is ma-upload ni siya ug makakita kadtong katagan ni TikTok ug chance nga makita niini. Ang pangutana karon, kinsa si Henry C ug nganong naabot niya ang success karon panahona ug iyang naipamana sa iyang mga anak. Mga ka-Nation, si Henry C. na anak katong December 25, 1924 dito sa China. Pero nibalhin sila diri sa Pilipinas kauban iyang papa kadtong 1936. Kay diri nang negosyo pod iyang papa ug si Henry C. pod nagtabang-tabang sa iyang papa. Pero ilang negosyo is wala nilago. Nalugi gihapon. Mao nang iyang papa ibalik dito sa China. Ug si Henry C. nagpabilin ra diri sa Pilipinas. Ug diri nagpadayon sa iyang pag-eskwela. Ug katong 1948, nakagraduate si Henry C. sa FEU or Far Eastern University. Yang edad ani is 24 years old. So kanipod nga tuig mga ka-Nation, 1948, diri nagsugod og negosyo si Henry C. Ug diri pa magsugod atong vlog mga ka-Nation. Diri magsugod atong istorya mahitungod sa kaagi ni Henry C. Kani nga tuig, kaning 1948. Kaning 1948 mga ka-Nation, diri nagsugod og negosyo og baligya si Henry C. ug kanang gitawag nga mga sapatos. Gitawag ni siya og mga GI shoes. Gikan ni siya sa Amerika ug iyang gidala sa Philippines, no? Iyan siyang gi-buy and sell. Mga GI shoes ni siya. Kay kini siya after man ni siya sa gitawag nga World War. Kani nga panahon mga ka-Nation 1948 is dili pa nahimong successful or wala pa nahimong malampuson si Henry C. Tungod kay kani nga panahon walay klaro iyang negosyo. Wala kaayoy mamalit, wala kaayoy mo tangkilik, wala kay mo support sa iya ng mga customer. Hitabo ni siya 1948 og sa mga sunod pa na mga katuigan. Ikaduha nga pinaka-importante na tuig mga ka-Nation, ning gitawag na tuig na 1958. Mga ka-Nation, kaning 1958 na katuigan is diri na nakapatukod og tindahan si Henry C. na aircon no dito sa Ermita. Kaning tindahan usa sa mga tindahan sa unang panahon nga naay aircon. Ang edad ani ni Henry C. is 34 years old. Karon mga ka-Nation, kung imong mapansin, kung imong makita sa screen, nagsugod ta sa 1948. No, katong sa kariton pa siya na maligya og mga sapatos. After 10 years pa mga ka-Nation, no, akong balikon, napulo pa katuig, adister nakakuha o nakapatukod si Henry C. og tindahan, physical store ba, nang nagitawag na aircon. Kung imong nahunaon, di lang ka magtan-aw sa date, kung imong nahunaon sa tunga diha mga ka-Nation, is grabe kaayo kataas ang gibaktas, grabe kayo kataas ang giagian kada adlaw o giantos ni Henry C. Kung imo nang ipon mga ka-Nation, napulo na siya katuig. Ang edad niya ani is 34 years old na. Kung makita nimo sa screen, 1948 nag-start, then after 10 years, 1958 nga na siya tindahan nga aircon. Atong matan-aw diri mga ka-Nation is ang kadugayon, ang katas-on sa gihuwat ni Henry C. para makakuha anak nga level. Okay? Pero mga ka-Nation, dili pa kana atong gitawag na success ni Henry C. No? Dili pa kana, dili bot pasabot nga na siya tindahan nga aircon is successful na siya ani dili pa. Kay napay mga nahitabo sa sunod na mga katuigan sa iyang kinabuhi, labi na sa iyang pagnegosyo. Ikatulo nga pinaka-importante nga katuigan sa pagnegosyo ni Henry C. mga ka-Nation is katong 1972. Makita niyo sa screen. Kanang 1972 mga ka-Nation, diha na nakapatukod o kanang gitawag na department store si Henry C. Mao na nang gitawag na SM karon. Na diha ang tinda daghan na kayo. Dili lang kay sapatos lang, na mga sanina, appliances ug uban pa. Mao ni gitawag na SM dito sa Quiapo na. Kung imong tan-awon mga ka-Nation, 1972. Kung imo na siyang iphon pabalik gikan sa 1958, 14 na siya katuig. Kung imong tan-awon mga ka-Nation, gikan sa iyang tindahan nga aircon, tong gamay pa, padulong sa kanang nakakuha na siya o nakapatukod na siya og SM kanang mall na, is nibakta siya na o gitawag na 14 ka tuig. Dili na siya mubo nga higayon, dili na siya mubo nga panahon mga ka-Nation, kundi taas. Dili lang basta taas, kundi grabe kataas. Imong imaginon 14 years na siya. So atong tan-awon karon mga ka-Nation, makita nato ang patience ni Henry C. sa gitawag nga negosyo.
Iyang edad ani 48 years old na sa una nga SM nga natukod. Sunod mga ka-Unison kanang tuig 1985. Diha natukod ang ikaduha nga mall ni Henry C. Kanang gitawag na SM North EDSA. Di ba yung una nga mall is katong sa SM sa Quiapo? So pagka 1985 na siya ikaduha nga mall. Kana nga mall mga ka-Unison kanang sa SM North EDSA is natukod na siya after 13 years pa, no? Grabe pa kataas kaayo ang gibaktas, giagian ni Henry C para matukod ng ikaduha nga mall niya gikan sa katong gitawag na SM sa Quiapo. Edad niya ani is 60 years old mga ka-Unison. Ug after anak mga ka-Unison, after sa SM North EDSA nga natukod is halos kada tuig na lang is makapatukod na og mall si Henry C. Kanang 13 years mga ka-Unison di na basta-basta pod. Perti kayo siya kadugay, no? Pero giantos na ni Henry C. Pero karon mga ka-Unison, nako ipakita sa inyo ha. Between 1958 ug 1972. Sa tunga-tunga diha na nahitabo na gibuhat nga pinaka-importante si Henry C. Kana ang pagtukod or pagpalit sa gitawag nga bangko. Gitawag ni siya Acne Savings Bank katong yaging panahon. Ug karon ato na siyang gituhuan nga mauna na siyang gitawag nga BDO. Sa unang panahon mga ka-Unison, gamit jud kaayo ang gitawag nga bangko. Kay ang bangko usa ka financial institution na mutabang sa inyo ha sa tua as negosyante para mopalago pa o para maka-expand pa sa atong mga negosyo. Manang after atong bangko nga iyang gitukod, isunod-sunod na dayon ang iyang success. Dito na siya nagsugod og mga pagpatukod sa mga gitawag na mga mall. Kung atong i-summarize mga ka-Unison, no, ang lesson nga atong makuha karon sa istorya ni Henry C is kanang gitawag nga patience. No? Ako na siyang gibalik sa ikaduha nga higayon. Kanang gitawag nga patience. Ang giagyan ni Henry C, di basta-basta, dili mubo nga panahon, kundi perting taasa nga panahon. Mao nang di ta matingala nga sila ang pinakadato karon sa Pilipinas. Ang pangutana karon mga ka-Unison, naba kay negosyo karon, nagsugod na ba kag negosyo, or naba kay journey nga ginaagian karon, no? Para makuha imong dream. Ang pangutana karon, pila nakakabuwan? Kay base na pa sa 4 kabuwan, 5 kabuwan, wa pa kay tuig, then way klaro mga nahitabo sa imuha, bisim ka Henry C, tapos bisin mo undang ka ba mga ka-Unison ba? So atong tan-awon ang istorya sa kinabuhi ni Henry C. Ang success dili siya makuha og pila lang ka adlaw, pila lang ka buwan, kundi taas kaayo nga katuigan. Unta kung nakagiagyan karon is mawa na imong gitawag nga kaluya o magpadayon ka sa unahan ug himo na imong inspirasyon si Henry C. So kana lang atong video karon mga ka-Unison, no? Unta na pud may lesson nga nakuha bisag gamay nga ma-apply ninyo sa inyong kinabuhi sa pagpadayon sa unahan. Sige, daghan kay salamat sa pagtan-aw ug hantod na pud sa sunod. Bye. Follow for more.